So sa ka. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Amen. Ano pala siyang kaagi karon makining sa kababay nga taga Medellin, Cebu. Ang atong taga sa nga Dayan. Tingog ka? Ayo, gagayan! Da, kailagi-lagi ko. Si Mimi ron. Gaw! Gaw, kadiyos lang! Tinuod ka, Gaw? O, lagi. Wa bitaw na uli kong dili oras kay gisugo ko sa among-amo nga. Mapangitaon og trabahanti din eh. Ug ikaw ang akong nahuna-unaan, Gaw. Nindutaan na, Gaw, uy. Makatrabaho na uli ako. Tapos kayo puyo din sa bahay, uy. Sige, nag-ingon si nanay o tatay nga, piskwilahon ko sa sunod apli sa klase. Pero, duha na katuig nga nakaundang ko. Wapagay ko makabalik og eskwela. Gaw, tabangi ko pa na kiti nanay o tatay, ha? Opa, ako'y mga bugar para nimo. Aron, naasad ko'y kauban dito sa syudad na taga-dinhi. Og suod sab nako. Sige, Gaw. Manakitang nanay o tatay. Kanya, kanas amat manggikan kung tugan ko nila. Sa sunod adlaw. Dako ang pahay sa imong amo, no? Ay, dato kay ni silag uy. Pero mga maay batasan, dagan silag negosyo o usan ana ang mga bakery. Maayo kung magkauban gihapon tagaw, uy. Ato suway maghangyo si ma'am nga mag-uban tag-assign nga bakery aron dili ta magkabuwang. Salamat, Gaw. Dali, naaron siya siyang opisina din sa ilang bahay. Ipaila-ila ta ka. Kauban kita, Gaw. Misukot ka si ma'am. Salamat taon kaayo, Gaw, uy. Lipayan ako, uy. Sige, ibutang na imong bahati ha. Mao ni atong partner. Dakan man tag sa bahante. Pero ang uban wa mo stay in. Nag-abang ra og kwarto. Kay minus-minus man sab ang sweldo kun mo stay in ka. Pero mauwa gud kapong istorya ha. Kay mag-abang man ka, di ba? Wa ko'y problema, anak, Gaw. Basta may trabaho na ko. Ug magsugod na ko ugma. Gaw, ila-ila mo. Si Ray, ang baker din eh. Hi. Hi. Ikaw din ang giingon ni Mimi nga iyang igagaw. Inaot punta nga magdugay sab ka dinhi pares ni Mimi aron magkauban tag dugay. Kung makauyon, nganong dili. Maog yun. Labi nag magkauyon mo. Sige dayan ha. May dagan pa kong buhaton. Biyan tayo una mo dinhi. Hala ka, tanaw mo milakaw na lang hinuon. Magtanaw to siya diluto nga pan, uy, kay basig mapagod. Ay, kay buwan ng Ray, uy, kay mauwawon, di kay na siya. Pero, buutan ba yan na, o gugihan? Mao ka, Gaw. Gupuhon, no? Uy, na-crush na yun siya. Uy, sapa ka di, Gaw, uy. Padunggan ka gani ni Ray na. Oo, nga naman ay, tinuod man sa gupuhon siya. Ay, sapa ha? Crush mo po na ako siya sa una. Pero, wak maipik niya ang akong beauty, uy. Maong show di pugos. Amyo. Dayan, Oh. naniud to na ka? Wa pa. Nagpalita si Mimi og sudan. Hindi mo sudan. Daghan man eh. Dungan ang tagkaon. Salamat ha, pero huwato lang una na to si Gaw Mimi. Sige. Dungan ang tagkaon ninyo ha. Mingaw pa man sab. Kuan. May isulti ka, Ray? Wa oy. Kuan lang kanang ngano day nga ni amo ka din na trabaho. Ganahan man ko. Maong niuban ko ni Gaw Mimi.
Nga naman di ay. Wa lang. Basing naghilak na ron ang imong gibiyaan dito sa inyo. Sila si nanay ug tatay? Ang imong uyab good. Oo mo kayo uyab good. Wa pa magani ko makasuway. Tinuod? Wa ba kayo uyab? Nga nung may pahiuman ka. Hi, Miss Beautiful. Delivery. Ako? Thank you, Al. Dili ikaw. Karang imong kauban nga gwapa. Ay, di ako. Lain kay ka. Dugay na ta amigo. Adi ka kaingon nga gwapa ko. Hindi naman kinahanglan god. Kibaw naman kang gwapa ka. Thank you. Ay, tuod. Sigaw na yan di ay. Gaw, si Al. Mo ni tig-deliver din og mga ingredients. Wow, Dayan. Bagay si mong kagwapa ang imong pangan. Miga na ta ha. Oh, sure. Murag ganahan kung balik-balik din nida. Paliw ko pirma ini be. Asa ini? Kini oh. Oh. Hala. Mangupot yun sa kamot. Ay sapa uy. Tutulang lang. Kay nataag, ha? Nataag. Gabi ha. Bulabuga sa di mo mi oy. Tulong ako yan. Dili pang tago ka na mo lakaw pero daga ba kong delivery? Balik lang ako din eh. Mag-deliver na sad ka. Karon pag gani ka naghatod. Mag-deliver ko sa kung kasing-kasing dinhinim mo unta. Dawata ha? Oh. Amyo. Mabugdoon ko sa imong uyab ha. Pag noon mo, imong kuklingon anak. Oh, nga naman. Kung duwato ni mo sa sunod, balik na ko nga kasing-kasing. Ikaw na mauyab na ko. Lakaw na oy. Hindi ka mo pong. Dili. Busa lakaw na. Laaya. Balik ko ha. Bahala ka. Bye. Mwah. Hanggang mo ni si Aloy. Bugal-bugal lang tayo. Sige na lagi balik si Al din hino. Kamu na. Aha? Dili uy. Kita ko ganina. Lingaw kay kang nakigsulti niya. Oh, komedyante mo kayong tawhan na. Oh. May tag parehasad ko ni Al no nga komedyante. Aron malingaw sab kan ako. Ray. Di manggod ko kahibaw mga atikod. Pero usari akong ikasulti. Tinuod ko kung magbahal. Ray. Sige ha. Biyaan taon na ka. Hanggaw to ka na. Kung may gustong isulti, dili maglaro ko rin masabot. Ano ba sa dili man ka makasabot nga nagselo siya ni Al? Nga naman ko na magsalo siya. Uyab di ay mi. Hala ha, kaklaro ano nakagusto ni mo si Ray? Unya, ang may problema nga nagagustong sab ko niya. Ang problema ang klaro kay dili siya masulti sa pagbati. Lain sab kay ako mo ingon. Ingna! Hindi ko uy. Kauwaw ra. Bahala siya. Ihatod ta mo niya ha. Ini kumanatog pa nila. Ikaw? Muuna na lang ka ako. Basin may importante kang isulti. Ato na po ha. Humana mapug ko sa kaha. Okay naman. Bye! Uy, gaw! Sipat ay. Tikasan kay ka ha? Ayoko biyae, uy! Mahadlo ka uban ako? Aha? Dili man. Wa ko'y planong magbinuang dayan. Tinuod ang akong tinguha nimo. Ray. Sa unang adlaw pa lang nga, nakita ta ka. Nakagusto na ko nimo dayan. Pero, maikog lang kumusulti sa akong pagbati kay lagi. Unsarap ako. Kaya nga no, unsam sabday ko. Natindira naman ko. Pero gwapa. Gwapo man sab ka. Kun mo, managsama tag pagbati. Nakagusto sub ka na ko. Dugay na. I love you dayan. Dili ka magmahay. Pangaunda ka. I love you too, Ray. To hear from you, it's not that I want you not to say, but if you want. Malipayan kayo ko uban ni Ray karon. Ug mas nagkaligon pa ang among relasyon. Dili na lang kutob, daghang salamat sa inyong pagdagat. More power, more... Mao kita mangigalang kaagi ni Dayan nga taga Midillion, Cebu. Uban sa awit nga yang kita ngayo. Awit nga nagalahan, More Than Words. More than words is all you have to do to make.
Ang mga kaagay gibuhatan ng duha sa radyo ni Marites Parba Albores, agabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi, nga naglibot sa Usakawi. I-address lang naning tulumanon, handimanan sa Usakawi, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handimanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat.